Mga partner, so mauning sitwasyon karon no sa diri sa Barangay Santiago sa Hingog City, Misamis Oriental. So karon sa pagkakaron sukad gabi kusog na kayong ulan no. Hantod na lang karon. So atong tanahon ang dagan dito sa atong suba dito sa Tulay Dapit kay tanaw na to kung saan ay flowing sa tubig kung itaas na pa, pero sa Barangay 20 nilapaw na no, hapit na maabot sa karsada ang ilang tubig dito. So dinhi lang kato dito kay medyo ubos man to dito. Una gito maigo dito sa baha no, pero dinhi sa Barangay Santiago medyo elevated ni, so dili pa kayo taas ang tubig. So tanaw na to ang sitwasyon niya karon sa tulay kung unsa na ang sitwasyon ang suba kung labi na og mag high tide kung magtaob siya, so possible gid nga dali mo taas ang tubig, so maka-produce gid og baha. Pero kung low tide lang, so dugay pa sad nimo awas ang Barangay Santiago nga tubig no, paingon ni sa Pidlagahan. So ang area ni nga apektado gikan sa Purok 6 paingon diri sa Purok 2 og sa Purok 8. So muna ang sitwasyon dinhi karon no, atong tanawon ang suba kung unsa nay flowing sa tubig. Medyo na nagyud ko amping tang tanan kay kusog nagiging uwan o. So mo ni ang sitwasyon sa tubig karon dinhi sa Barangay Santiago. Dili pa kay taas ang tubig kay di lutay don pud siya. So ato ning tanahon ma-update na karon og unya aron makabantay ang tanan nga unsa ni dagan, pero nanay mga barangay nga nanay ni awas ka tubig do ang Barangay 20 taas na ang tubig dito. So diri karon mao ni pa ni ang sitwasyon dinhi sa Barangay Santiago, Hingog City, Misamis Oriental. Kusog na kayong ulan. So super ang signal diri, signal number 2 ang giingon no. Ang Hingog City, so apil sa signal number 2. Surigao City paingon diri sa Northern Mindanao no. Signal number 2 ang among signal diri so sa Bagyong Basyang. So sa pagkakaroon mao ni ang sitwasyon, kusog na kayong ulan. So ang tubig dili pa kayo siya taas kay labi na kay low tide. So ingana pa ang tubig diri, pero nanay mga barangay dito sa Barangay 20 kanang diya sa dool na gid sa sentro sa Hingog City nakaawas ng tubig, so wala pa maabot sa highway no, pero diya sa mga access road diya sa Barangay 20 kanilang dala naabot na gid sa tubig no, pero dili pa kay taas, mubo pa kay ang tubig. So update na to karon, tanaw lang ninyo matag karon og unya kay mag-update ko kung unsay dagan dinhi sa atong barangay no, ug sa tanan mga nasikbit nga mga barangay nga apektado labi na sa mga coastal area kay apektado nining maong Bagyong Basyang. So mag-amampingon tang tanan, kitang tanan magbinantayon, ampol na sa Ginoo kay wa man lain saligan. So kitang tanan magbinantayon sa matag karon og unya magtukaw kita aron kita makabantay sa mga posible nga mahitabo no sa kining Bagyong Basyang. So ma-update na ninyo unya matag karon og unya, tanawon ninyo kay akong i-update. Salamat ug mayong buntag.